Pagkasikop sa iyong middleman sa nitabong Pamplona Massacre hayan mas makahatag na og kahayag sa hingpit nga pag-ila o pagtumbok sa mastermind sa dugong hitabo. Matod ni Pamplona Mayor Janice Digamo. Ani ang exclusive report. Gikalipay ni Pamplona Mayor Janice Digamo ang pagkasikop ni Marvin Miranda ang giingong middleman sa nahitabong Pamplona Massacre. Giingong si DILG Secretary Benher Abalos mo'y mitumbok kang Miranda nga middleman sa pagpusil patay sa gobernador nga mikalas og laing 8 pa ka kinabuhi ug nakaangol og daghang mga tawo. Matod ni Mayor Janice, ning pagkasikop karon kang Miranda, mas nagkaduol na usab ang posibilidad nga matumbok na gayod ang mastermind sa dugoong hitabo. Inunmask na ni Secretary Rimulya, di po ba? Pero hindi naman po isang tao lang. Sa tingin natin, this is the work of a group. So several people could have led the plan to kill the governor. Matod ni Mayor Janice, na-intercept na sa mga otoridad si Miranda niadtong 2020 nga may daghang mga armas ug bala. Gani usa ka informant ang mipahibaw ni Governor Digamo niadtong higayuna nga matod pa ang maong mga armas ug mga bala mo'y gamiton sa planong pagpatay kang Digamo. That's why when his name came up at sinabing siya na yung isang importanteng player sa pagkamatay ng aking asawa, at makita namin yung photograph, we are reminded na his name and the image of this man becomes familiar to us because of the 2020 incident sa Katiklan. Susama usab ang reaksyon sa usa sa mga survivors sa Pamplona Massacre nga si Santa Catalina Barangay Mabuhay Kagawad, Max Benjun Torimocha. Matod niya, mapasalamaton kaayo siya sa dagan sa investigasyon apan hangtod nga dili pagayod hingpit nga matumbok ang mastermind ug mapasakan og kaso. Magpabilin ang ilang kabalaka ug kahadlok. O mapailan siguro tong murag ang tinuod gyud nga kuan ba ang murag ang medyo threat gyud diri. Kato siguro murag kuan ta kumpiyansa na ta ito. Samtang gipakagamay lang ni Mayor Janice ang pamahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, Legal Counsel ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves nga gipugos ang mga suspitsado pagpaangkon sa salaod ug pagtumbok sa iyang kliyenteng kongresista nga maoy mastermind sa krimen. Matod sa mayor, pipila sa mga suspitsado, voluntaryong mitahan, busa imposibleng kipugo sila sa pagpaangkon sa salaod. Dugang niya, gihimo lang ni Attorney Topacio ang iyang trabaho pagdepensa sa iyang mga kliyente, isip usa ka abogado. So si Topacio is just trying to match good reasoning power with the millions he has received from the Teveses. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliss, Luan Merondina, Balitang Misdak.